nagbuhat man mo mga dilema o. Di ba? Board member kalut suba? Himo lang ako na ejemplo. Kaya mo mong ganyan realidad nga nahitabo o good. Hindi na sinakaban? Jesus. Tanawanin nyo ng mga official niya. Kinsay dili kontraktor. Pangutan na ninyong mayor. Kinsay kontraktor sa mga proyekto garon. Akong patubagon, si Dilyo Loo na. Well, mabantin ako. Ari ko sa... Nasa ko? Sa Tudela. Sa punis pong atanon. Oh. Samuel P. The good paruhinog. Emphasize. Kung natituluhan na ka, anak, ikaryer na lang na, mayor. Dala na. Isulod sa kasing-kasing. Indeed, you are good. Antawa ang nahitabo sa kagahapon para makita ni mo ang mahitabo ugma. Desisyon ni karon para at least ang kaalautan huwag ka nang gitawag na tugkalampusan. Ikaw na'y modifying na na. Huwag din ha sa pamilyang ubot ni Vice Mayor Chacha Estanio. Ma'am, salig kay kunin mo. Kahit malukog, unsay sulod sa'yo mong unaw nagkasing-kasing. Og labaw na ninyo ang taga Tudela. Ayaw mong tugot ka ng material nga butang nga nakita ninyo nga mao'y muhaylo ninyo. Dili na mao'y sumbanan sa tarong nga pagpangalagad sa gobyerno ug katawhan. Might be parcel na siya. Pero kung daotan nga tao ang hinungdan nga mibarog ng maong mga edipisyo, o maunay hinungdan nga edipisyo nga ibutang nato sa posisyon, ang mga daotan, demonyo, ikugan o sungayan nga mga tao, dili angayan nga maoy basihan nga iposisyon nato ning mga daotan. Dili ang edipisyo, dili ang kwartang gipanghatag, maoy sukdanan ug tamdanan para sa pagpanerbisyo sa katawhan. Kinahanglan tag leader nga tarong ug tuyod. Kay kung gibrat mo nila diha, di pug kumutuog wa mo kasabot ug wa mo kahibalog unsa hinungdan. Anong daghan ang proyekto ninyo diha? Instead panginabuhian, sigig buhat og gym. Instead tabang sa taos panginabuhian, buhat og multi-purpose building. Buhat og basketbolan. Ano man? Makao na? Makatabang na sa taos panginabuhian? Ang ilang tamdanan sa pag-asinso og maayo nga panggoberno, building lang. Butang nato maghimo kog prisuhan nga dako kayo. Pareha aning nahitabo sa siyudad sa Osamis. Gihimong prisuhan ang mga edipisyo para ipriso ang mga tao ug ang pagtuo sa tao. Nga maayo sila nga mga lider kay nagbuhat sila og mga simento nga edipisyo. Once again, atong kanlaton ang una-una sa tao nga dili building, dili dalan, ug dili pagpanghatag og kwarta ang tamdanan sa pagpanerbisyo. Unsaon na to pagila? Well, atong lantaon ang ilang pagkatao ug ang ilang katuyuan. Manang ila-ilaho na to ni sila. O di sab kumutuon yung destude lang wa mo kailang buyangkon. Di buy sagpa. Imposible kayo na. Munang hangyoon mo na ko, Tudela. Anang tanan inyong nakita, usa kadakong haylo ug bakak na. Tinuod na nga building, pero ang mga tao nga naa sa luyuan na, dili na tinuod nga mga tao. Mga daotan na nga binuhat. Nahangyoon mo na ko. Aritas maayo og tarong nga pagpanerbisyo. Tarong nga leader susama ni Governor Philip Tan. Kaya kung issue atong hisgutan, ang issue ragyo ni Governor Philip Tan, kaya kung naay problema, magpakahilom, magampo. Kung maglihok, dili alingasag, dili saba. Dili susama ani iyang kaatbang
Bugbog kwarta diri, bugbog kwarta dito. Kawat diri, kawat dito. Hilo diri, hilo dito. Kuya Juan, o banimin ninyo to dela para sa tarong o maayo nga panggoberno o pagdumala. Governor Piliptan. Of course, kauban niya ang esposa, si Ma'am Jenny. Kung gusto mo representasyon sa kultura, pagkatao, o maayo o balancing ang klase sa representasyon, ayaw mo pili atong nagpakaharon ingnon. Labaw na ninggikan sa Osamis. Kay kini sila, puros ni nagpakaharon ingnon. Dagway pa lang, makita na ninyong bakak. Lantawa ninyo ang mga programa at proyekto nga gibutang under sa liderato sa mga tan, labaw na ni Ma'am Jenny. Umiuntag representasyon sa katawhan, kultura. Ug mudalag yun sa tingog sa mga tao na naay katakos. Nga mudala sa gitawag na itong interes sa katawhan sa Misamis Occidental District 2. Si Jenny Tan, dili nang iyang kataatbang, bagag lips. Bugira kayo. Wala maldita kay Coronay. Bitaw to Dela, hangyo ko ninyo. Ato tas tarong. Servisyo, dili negosyo. Then wala nagpakaroon ingnon. Dili limong-limong. Kana para sa inyong mayor, ampo ko nimo, magiyahan ka. Adto kos klarin. Of course, the very controversial kayo. Nabutang na po sa kontrobersya si Ma'am Elsa. Kaingon pa ni Boy Angkon. Mura kunog na i-conspiracy. Eh si Elsa kuno nagpustiog. Surprise! Mayo sad ni nga editor si Boy Angkon da buhat pug mugna po nagiyang istorya inani ka consistent sa kabakakon og tigmugna mugna ni si Boy Angkon maghimo na magandig mensahe para sa bagong tuig nabakak pagyud akong i-prove nyo later nganong unsa ni kabakakon tawhana consistent sa pagkabakakon nila pa luoy paminawon luoy lang taon yes luoy paminawon luoy lang taon pero sobra sab kaluod sobra kaluod ni luoy looy ng mangguba og balay, looy ng mangbuldos, looy ng mambakho, looy ng... Yan na na. Ingon pa si Tatay Digong. Kana kunong mga narko og kurap, mas labaw na yun kung narkurap. Dinaangay kaluyan. Kaysa panahon, ang demonyo, magpakaroning nun gina siya nga looy. Para ang tao mahaylo. Ayaw mo padala sa drama o acting aning tawhana. Ilhan ninyo ang iyang pagkatao. Gikan ka ni adto og hangtod karon. Consistent na siya sa iyang pagkadautan. Usa kada kong bakak. Balikon ako, usa kada kong bakak. Ang pagkatao ani niya. Munang di naangay mo tuo aning tawhana. Kay gikan sa pagsugod hangtod karon bakak. Munang sa Clarin ha, para ni Ma'am Elsa o sa katawhan. Padayon ta ma'am. Sa ato ang advokasya o hugpong para sa pag-uswag sa Clarin. Kauban ang atong pinalangga o buutan ni Gobernador. O sa dakbayan sa Osamis, well, ni Mr. John Soy Lee, nahinay na may panghatag. Kauban si Gobernador Piliptan, bugas ragi ma-afford na mo. Pero kanang bugas ha, kauban ni Ana, ang bulawanon nga katuyuan sa pagtabang o pag-share sa grasya. Kay kining bugasa, gikani sa maayo nga tinugdan. Naani grasya. Ining among pag-ayuda, kauban ni ini ang pag-amuma o gugma. Suko or ba na sila, mayroon ko gugma ayuda. But anay ba di ay? Kanang inyong pamasmong ulog-ulog, inyo mo na. Kining among gugma ayuda. Amo sad ni. Ayaw mo pagbuot. Kung manghatag mi, ayaw mo pamugong. Sigpaila na po ninyo o kaso si Jansoy. O si Piliptan. For social distancing. Kaya nanghatag o bugas.
Ikaw, barangay kapitan sa Tinago. Ayaw palabis imuhang kabuang ha. Sobraan na ka. Kanang gipanghatag sa gobernador, ngayang gipadangat diritso sa komunidad. Ayaw pamugong, labaw na, ayaw harasa. Ayaw harasa ng mga igsuon na mong Muslim. Kay makadungog gani migbalik nga inyuhan ang gipangaras. Andam sabmi nga mubarog para sa katungod sa mga igsuon na mong Muslim. Ayaw jud harasa, ayaw. Inyong ipatawag kay naay gipadagan dito nga ayuda ang gobernador og si Jansoy. Naon sa day mo? Manamamos inyong pasmong ulog-ulog. Ari na pod miss amo ang gugma ayuda. Ayaw pagbuot o unsao na mo pagpadangat. Di na kinahanglan nga mananghid pa mi anang inyuhang wingig nga kapitan. Nabaday balaod nga nag-ingon nga kung manghatag ka ngadto sa katawhan, kinahanglan mananghid ka sa otoridad o ni kapitan. Kahangal aning tawhan na. Naunsa day ka? Sunod anang sugo. Anang mga nasa taas nimo nga dili mao. Kung kamoy mangapod-apod ug manghatag bisag binuang ng inyong gibuhat, nabagoy nagbuot ninyo? Nabagod moy gisunod nga balaod? Bridge mo sa korpyo nga inyong giingon. Bridge mo sa gitawag natog protocol sa COVID. Tanan na lang inyong i-bridge basta kamo. Pero kami bisag wala mi gi-bridge, wala mi gi-violate. Pugong kayo mo. Tawgon din ninyo ang mga taong amo ang natabangan, nahatagan, napadangatan. Purbida, pastila na kay ingon gitag, ingon ani ning klasiha ning mga lider karon nga naa sa siyudad sa Osamis, ilis danta ni sila tanan. O gatong wala pa kalingko, di na to palingkoron. Dakbayan sa Osamis, ayaw ninyo kalimti sa lam-an. Ang naayuta o balay, gikwa agyuta. Giguba ilang balay hasta ilang pamilya. Kay panghatag kuno atong walay balay o walay yuta. Salamaan. Sa dihang mibarog ang pipila ka pamilya, unsay gibuhat, gipersecute, giharas, gimab. Napay usa ka pamilya, giplantingan, priso in town almost 2 years. May na lang, midagan yun ang ustisya. Particular to mention the family of Joey Abe, especially si Joey Abe. This time, maka-vindicate na ta, di ba? Joey Boy, salamat ha. Og na si Jansoy og si Governor Philip Tan nga mubarog para kaninyo sa misnon. Wa makontinue to sa lam-an, proksais. Padayon sila sa ilahang lam-an nga agenda. Nasunog or gisunog ang lam-an? Kadaplin sa liberty. Daplin sa suba kay na iproyektong gustong ipadangat. Kay balo mo mga higala? Unsay feeling sa community nga nasunog? Di sila motuong nasunog sila. Di sila motuong nasunog sila. Kay after nga nasunog sila, position dayon para mapadayon or ma-implement ang proyektong gustong i-implement aning nagdumala sa siyudad og ning maong pamilya. Another story nga kinahanglan pagyud natong hisgutan para maalimadmad ning katawhan sa Misamis Occidental og sa Osamis City. Unsang klasiha sa mga binuhat ning naa karon nagunit sa poder sa gahom? Ngilngig. Nag-second page na ang lam-an. Og kitang katawhan nga naa sa kostal nga nila pa mga slum or kanang squatter. Mind you, we are next. If dili ni sila mawala sa posisyon, impas. Tang namuyo diha sa baybayon. Kung di ta mabuldos, mabakho,
sunog ang pamaagi, susama sa laman. Nganong akong gisgutan? Para maalarma mo o sa misnon. Ang tanang istorya aning mga leader nga gikan sa Osamis nga mutabok sa distrito o sa probinsya. Angay natong ipadangat sa mga igsoong Osamis noon para makat-on sab sila og maalarma. Mone atong katuyuan. We are just a messenger here. Kung naay taong nakahibalo og makapamatuod og unsang klasihan eh ning grupo sa siyudad sa Osamis. Kita mismong Osamis noon. Og ato ning obligasyon og katungod nga pahibalo sa kinatibuk ang Misamis Occidental. When I wake up, well, I know I'm good. Og dinha sa Tangub City, kanang maatbang nila ni Sir Edmar, I'm gonna be inakinahanglan nga ako ng iyagyag og ipailan ninyo kay from the very beginning, well, nakaila na mo's personalidad anak ni Boy Mapya og ni Boy Alimatok. Hey, kaila kayo mo kung saan ang klasiyas mga tao, di na mga tarong. Wa sa na'y katuyuan nga ibutang mo sa himaya or dalon mo. Saka nang gitawag na to bitaw prosperity or development sa pag-uswag, sa pag-abanti sa tanang aspeto, no. Kita na ninyo ng personalidad for decadence of them being on the public service and in position. Kanang mga tawhana, wagin na'y nabuhat sa inyong community. Mura nag mga alimatok nga namilit sa kabaw, nga nagpatambok sa ilang kaugalingon. O gusto na sab ning mga alimatoka nga mahimong kabaw. Mo na'y realidad. Kinahanglan pa na akong istorya og so much. If there is people or there are people must know the character of this person whom I mentioned, especially kini si Boy Mapya o si Boy Alimatok. Kamunang tangguban nun, angay mo mahadlok. Anong klasiyas mga tao, kaya ang karakter ana, hudlom yung kinagkarakter. Dili angayan ang klasiyas mga tao, mabutang. Sa City Hall, kay hurot yun ang City Hall. Ambrut lang. Anyway, kagahapon di ay, madiri ko ba sa Lord? Ako lang mong gidala sa mga angay pang mahibawaan ninyo. Nag-meeting me between the governor, the mayor of Tangub City for specific kayo nga mga issues. Including ni Attorney Brendel. Sa pelidong Attorney Brendel? Tepelido lang ka? Balayas? Bayalas? O, oh, Attorney Brendel Bayalas. Ngayon pas magsunod na ko, wa ko no kapasar sa pagkaabogado kay wa niya makita sa PRC. Kuya Juan. Nagtanda po ko sa PRC na nakapasar sa PRC si Attorney Brendel Bayalas. Ngayon ang PRC, Sir, wala na diri sir kung abogado imong pangitaon, tuwa na sa rule sa Supreme Court. Sa attorney's rule na lang taon, dili sa PRC. Sorry. Bugo-bugo man ko eh. Luyasan na ako eh. Bitaw, nag-meeting ko nila, eh kining ato ang congressman nga si Henry Waminal, nagpadangat og mensahe as a matter of New Year kuno nga message ngadto sa Misamis Occidental, but unfortunately, namulitika og nagpropaganda. Ingon pa niya sa permero niyang gihisgutan about sa iyang mga kaatbang sa politika. Ngano kunong nag-react defensive? Nguwa man siya na masangil. Muna mong gimitingan ni Attorney Brendel Bayalas, ni Governor Philip Tan, og ni Mayor Jenny Tan. Ang other half ani, it is the turn of our congressman of District 1 sa Misamis Occidental nga si Nonoy Te to respond sa iyang ipang istorya. But this time, ang side lang sa ni Gobernador Philip Tan, ni Mayor Jenny Tan o ni Attorney Brendel Bayalas.
Miingon siya, ngano kunong nag-react na hibong siyang wa man siya na masangil? Adili din na pagpamasangil ng miingon tag politically motivated. Muingon ta nga wala siya'y kontra kay niya pa. Siya man kunoy tumong sa pagpamusil. Pero at the end of the day, miingon siya, nga atong paabuton ang come up or turn out sa investigasyon. Pero sa pagsugod pa lang, nagpaabot bagod siya nga maka-report ang investigating team or task force or agency nga natahasan para mang-investigar kung whether siya bagay toyo o unsa. Wala. Naghimo na siya og mga judgment o conclusion. Ingon pa niya, nagwonder siya nganong nag-react. Maayo man kuno nga gikondem. Pero unfortunately, nganong nag-react? Wala daw na masangil. Ah, di ito pa pamasangil. Kana may ingon, wala kay kontrang lain. Kinilang kaatbang na mus politika. Gipresent niya ang circumstance through sa video, ang connection iyang gi-istorya through sa pictures. Iyang gi-illustrate dito nga kining mga tawhana na semblance of notoriety. Dili tawag pagpamasangil na. Gipangutana na ako sa attorney Brendel Bayalas og si Governor Pilipan. Wala daw siya na masangil. Unsa inyong reaction? Matong miingon si attorney Brendel. Unsa day tawag atong iyang presentasyon? That is speculation or allegation? But anyhow, dili inihaw ng si Gisugba. Anyway, aswan ako, kanin sila kasama itong inihaw. Anyway, patanga guys, anyways, anyways, anyways. Bisan unsaon na itong sabot, ang imuhang declaration o statement during sa forum at itong gipatapok nimo ang taga Department of Education kay manghatag ka og ayuda ko no, amrut on sa itong ayuda ha. Imong gipresenta dito ang imuhang gisuspitsahan nga culprit sa panghitabo. Imong giplastada na dito. Dili aligasyon ang pagtawag ato. Wa ka na masangil. Wow. Niya pa wa siya na masangil. Ah, katawhan sa Osami City. Katawhan sa Misamis Occidental. Dili daw to pagpamasangil. Kung dili to pagpamasangil, unsay tawag ato? Nga ibutang ka sa sitwasyon nga walay laing tao nga nakita nga naay motibo. Dili pagpamasangil tawag ana, kinsa may kunho nimo? Chacha maning tawhana, baka kun maning kaayo. Abogado man unta nya congressman. Isip pasumpay aning akong gisgutan. Magsunod ang amuang cut or kanang gitawag na mong video during sa amuang some sort of interview. Me, si Betzer, si Attorney Brendel Bayala, si Governor Pilipan o si Ma'am Jenny. Ning-respond sila sa mga gipang istorya aning ilang kaatbang. Wala daw na masangil. Ito ay tawag ato. Sunod! Iyahang gisgutan ang sirkumstansya over sa sitwasyon nga gipablatter si Governor Pilipan o ni Ma'am Jenny kaya na-treat sa ilang life. O niya, kinira ba nga threat o kininga blatter na ay affidavit from very reliable nga witness nga naka-overheard sa plano nga pag-ambus, pagpatay, pagkuha, paghuno sa kinabuhi sa magtiayon nga mga tan. Og naay gi-mention nga mga pangalan. Iyahang gi-expose ang maong blatter nga ang nag-facilitate ani ngadto sa kapulisan, gidala ni siya nga reklamo through ni Attorney Brendel Bayalas. Og iyahang gibutang ang sirkumstansya nga kung ako'y ako ha, kung ako, ako'y pauna. It seems turn out nga instead ang mga tan mo'y ambuson,
sila na hinuoy na ambos. Wow, pagka beautiful. Pero aris ako sa bladder. Una na kong pangutana, is it regular? Is it normal to leak a bladder, especially it needs additional investigation for furtherance of making it sure that indeed the threat of lives of our governor and his wife is indeed real, especially na identify na ang mga tao ug ang grupo. Not dan nung kuguras da daghan mga kugchargod bitaw mga higala. Sa sunod na kong pagbalik, ako ni siyang i-expand. Gusto na kong mapasabot ang katawahan sa Misamis Occidental. Unsay katuyuan aning kaatbang ni Governor Philip Tan sa labi-labi niyang chacha aning iyang mga istorya. Atras abante. Manangil dili. Ayaw ko nung maghukom, pero siya naghukom og una. Kuyawan sabtaanin niya. Hurot na nga kong oras. Sa ngalan ni Governor Philip Tan, sa ngalan ni Mayor Ginny Tan, o sa hugpong sa... Nairan nga tulubanon ang